Kung adunay dancing inmates, doon na say mga dancing cops. Kinanggilusad Cebu City Police Office, isa kabahin sa serbisyos kapulisan. Dili lang sa pag-abag sa pagpaluag sa dagan sa trapiko, kundi maghatag usab kini og gaan sa mga tao nga malingaw sa ilang performance on the road. Ano ang report? Naabtan namo si P.O. Toronil digno sa Traffic Patrol Group nga nagman sa trapiko sa daan kulon, usa sa mga busy nga kalsada sa syudad. Sa tinagalog pa, tigasin, apan sa ngalan sa extra service, gikaway-kaway niya ang iyang mga kamot dayon ikid-ikid samtang nagpahapsay sa dagan sa mga sakyanan. Matud niya, ngawa siya background sa dancing apan, makatunan ra kuno kini. Malingaw ka samot na nga na kay mga kailang nga mo abibas mo nga mga driver nga sir good job. Siyempre wa usab magpauwahi si Master Sergeant Ferdinand Asinho nga wa magpanuko sa pagpakita siyang the moves sa pagsayaw. Lingi sa tuo, lingi sa wala. Kaway dinhi, kaway dito, inubanan sa pagkiay-kiay. Dili na bali nga mo kiay basta ang kalsada mahapsay. Inato ra kuno kaayo ang ilang pagsayaw basta maka-extra service lang. Mas magamit ni karon kay kada buntag mag-traffic man ta magsayaw ta para ang mga driver malipay. Sila kabahin sa Giumol nga dancing cup sa Cebu City Police Office ubos sa bagong liderato ni Colonel J. Mavin Luan. Tinguha sa programa nga makahatag og kagaan sa mga tao ang serbisyos kapulisan. Lakip kini sa Service with a Smile sa mga pulis ngadto sa katawhan. Gusto lang po namin ipakita na ang pulis ay kaibigan ng community na pwede niyo pong lapitan. Nagbigay ako sa kanila ng instruction na kahit nakangiti sila, nakahawak ang kamay nila sa baril for any possible reaction. Alang sa mga dancing camps, bintaha ang pagsayaw kay gawa sa maka-exercise na makahatag pa og kalingawan sa mga tao. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.